Kung kita mga ligo o musawm sa kadagatan, ipatigbabaw baka nato ang kalingawan o ang pagproteher sa kalikupan. Karong buntaga makisayod kita kung saon pag-atiman sa marine life, pinaagi ni ining report. Kinsa may dili maagni sa kanindot ug kamabulukon sa kadagatan nga sa imong pagsawm, mapahinga nga kana sa katahom sa talan-awon sa marine life. Tungod niini, daghan na nagmahiligon nga mulangoy ug musawm bisan sa kailadman sa kadagatan aron nga masaksihan ang kamisteryoso sa kalibutan niini. Ug sa atong pagkamahiligon mag-dive o baka mag-snorkel, halos makalimta na ang pag-atiman ug pag-preserbar sa marine life, maong daghan mga swimmers ug mga divers ang nibarog aron nga hingusgan ang ilang adbokasiya nga maproteksyonan ang kadagatan. Apil na niini ang mga world champion freedivers nga sila si Giorgio Mariote, William Trowbridge ug ang buhulanang Aqua Queen 2023 nga si Deborah Mariote. Nagpahigayon sila og free diving masterclass sa Bohol nga gisalmutan sa 25 ka mga freedivers sa tibuok kalibutan sa Tinguha nga mapakuyanap ang kaalam kabahin sa pagproteher sa kadagatan ug aron nga matudluan usab sila kabahin sa freediving. Last week, we had an event. It's called Masterclass, the Masterclass. We invited the famous and the deepest human on earth, no other than William Trowbridge from New Zealand. And in his life, he's breaking a world record for 18 times. We do this because we want to promote freediving, not just here in the Philippines but in the whole world. Subay niini, nakikita si Governor Aris Aumentado kang Giorgio Mariote sa Tinguha nga makapahigayon sila og mga kalihukan alang sa pagpalambo sa turismo sa Bohol ug alang usab sa marine conservation. The marine life is very important because ocean is an essential component of the Earth ecosystem and a source of biodiversity, food, and life. Uban ni Clans Gabutin, ako si Orchids Lapingaw, GMA Regional TV Live.